28 sa May ang birthday ni Lolo. Gada po kagbaon din na. Ano gada kagbaon day? Naglog yung taon. Maasok ako ibasa. Ari de. Asa ko. Bantog si Aladdin kay murag kapasalipod anang naay baso. Hoy kamo ana di mo mga og otro? Tuan mista man. Nananghid bantong mis napoy maiko ko na presidente itong barkada og magpauban day. Kuasa nang tabon day oh. Sudan ba gana day? Kana. Pagdab kana. Hindi ka na. Mantinner lang tag. Ga pasinguan taon may luto-luto kay kami ramang duhaan eh. Anong life? Idali mo pa. Ha? Renta pa. Rantay uno pa. Makagawad, makagsipitin. Ano man? Di ko kadawat kay wala. Ha? Wag na magpamimbro god. Kay asula na nang kuskus balumos. Asulang kay itong di kadawat may ingon dato. Sus kipili-pili ra. Ah, laki ko kadawat. Abi ko lang sa to buka kane. Ha? Pagabot pa mo ani. Ikaw nagaling na ako, kadulugan ni Mata. Pagabot pa mo ani. Awanon. Kasabot magud na nga. Ano ginata ko higda kay nayo me kay ron. Kamo na mag sugba kay sugba ra lagi amo sabot bing bidaan na eh. Ako naman eh. Ay, like na po. Kariksik mo na to. Wa may uwan na eh. So, meron na nagdaog to. Nama sir suka ato dai dumagi ring. Kuan dai suka. Naman, lapit anak sa palipod, hangin. Patay ganina nakaingon may og pareha po na dito sa kuan. Ara ka sa tugnawa basta kay ko. Imukas mo ko. May suka lagi na ram, Jen. May suka na. Punira din. Matay gasinina ko kay di ko tugnawa naman eh. Mo na ni bagyong biti no? Bagyong biti. Dai baso piya na. Hello guys. Wa managad. Hello. Akong mga apong baji guys oh. Unsa to imuhang channel piyang? Naamang god Pia Haladin. Pia Haladin. Subscribes. Mano si Ja oy. Ay pa si Inday okay. Di makurat ng kamera ah. Hi Piang. Ang nadugay mo anhi Piang. Kay kain jud panahon guys oh. Mga na bagyong biti guys.
Gahapon aramang inita karon. Mauto ng panahon. Birthday ni Mr. Guys. Banding-banding may mga anak ko apo aron lagkaw. Ni Amerit. Dili nun tanan. Di ami saluyo nga bahin guys. Nang ano jud atong labat kanang na gisilip ang saluyo. Nabuhay na jud madri kakao. Jud ang view na hodis atubang. Karon na mi saluyo sa labat madri kakao uban sa apo. Di na makita na to ang pathway guys. Nawa.Uni pathway pa doon sa kawas. Medyo sa doon man ang amo ang lagkaw. Patod ni Alik. Asa day si Isay? Asa kasay? Magkasay. Pisan. Asa? Koy, hatod sa site koy. Unda na. Tagod. Mista pa. Uban. Nice na baga. Mista pa bitaw uban. Grabe kasi basta kay sa kilat yung nakuanan nga unos katorek na madamo kay Rigban ato Alit na yun ko, ang labad o. Bayi sek. ako kay basta madapa so no dito ko hilig. Di mo ko mamalit. Mapalit ako para ni. Labaraw ngoy. Ano ba eh? Ag. Mata patay. Pagka og malabad sa mo, may say palitog. Bayi say. Lambo, di ay. Tinuod na nga kini bitang og bahay og tambaw og di jud grabe di jud angay tumaran. Di ta mo bitaw di ta mo inom. Oo. Ana ra mo inom. Ako jud Muna na. ako jud kay ahong gibasihan magod kanang mga bata panaho nga grabe rong lisod naglakaw. Kay sila magod og naay sakit ditsog tablita sana nga Uy. og